Ngawa bagaronoy. Dali. Suri-suri ta. Tadi tu ta. Wala sa mga mamimas. Nagbuwan mo ya. Ikaw mga sir, mga ka nagmas. Dali. Oy, kay mas dai. Oh, mas niyo. Ay, sige ra mo maglalis dira. Ay, papalit ko dai ka. Ano, sa bitiro. Ay, tabay ko niya, basta katawa dira kay pusilon ko. Ay, pusilon. Kasi kamo upat, pusilon ta mo karon. Yo, pusilon ta, tago. Tago jud, pusilon ta mo ron. Pusilon. Okay, gahe dai. Ay, gahe ka wa. Tay dukod. Ikaw ah, boom! Stay with me, Mayonaka. Lah, patay, surat! Ang samtong kusog kayo ni Puto. Pa, naigo pa, sure kayo pa. Samay naigo! Nangamugiro kayo pa. Ala, nakasa, naka! Patay ka, do! Patay ka, do! Patay ka, do! Patay ka, do! Ito, ha? Lagi pa! Kunin labay ulit. Ikaw ha, padungin na!